The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa kataming alang niadtong mudangop kaniya. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Welcome na usab. Nini nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Nini nga dawad na sa telaing bag-o nga pagtulunan nga atong pagaluputan sa pagtuon ug iuluhan kini sa in English, the angelic creation. Sa Binisaya, ang pagbuhat sa mga anghel. Okay, sa wailangan, akong gipanginahot nga ikaw magtutuo nakaandam na sa imong kaugalingon sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo nga dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. Excuse me. Sa wala pa mutunga ang panahon, diyan ang daan sa kanunay ang balaang Trinidad, the Trinity. Ug diyan higayon, sawa pabuhat ta sa Dios ang universo, kang Dios may pili sa pagbuhat sa daghan pag-ayong mga binuhat o panon, kinsa may pagka maalamon ug pagka mabuot ug buot sa Dios nga makiguban kini sila kaniya. Kolosas 1:16 nga nagkanayon. Kay pinagi kaniya, meaning kang Ginoong Jesucristo, gibuhat sa Dios ang tanan nga antua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinagi kaniya, ug alang kaniya. Now, sa pagpakigsugilo niya kang Job, ang Ginoo mipanghimatuod nga diha na ang mga anghel sa wala pa ang kabuhatan. Job 38:4-7. Ang tanang mga anak sa Dios misyagit sa kalipay sa dihang gibuhat ang universo, ang kalangitan ug ang yuta, Genesis 1:1, nga mao'y nataran sa mga anghel, domain of the angels. Didtong dapita, sila nagadumala og nagatuman sa unsa may ilang mga katungdanan ug mga buluhaton nga gipatuman sa Dios kanila. Dayag na lang nga ang nagunang tuyo nining maong mga anghel mao ang pag-alagad ug pagdaig sa Dios. Salmo 103:21, Salmo 148:2. Gipakisama kini silang mga bituon ug ang ilang kalawasan may bahin kini silang sama sa suga. Mateo 28:3 nga naganayon, sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kayo ang iyang biste. Now, si Lucifer, nining tungora, mao pa ang labing maanyag
ug matahom nga binuhat nga nagagikan sa kamot sa Dios. Kini si Lucifer mao ang larawan sa iyang ngalan, ang mahayag nga kabugason, star of the morning, anak sa pagbanag-banag, son of the dawn, Isaias 14:12. Gibuhat siya nga may hingpit nga pagkabagay sa kaambungan o kaalam, Ezekiel 28:13. Ang lawas sa anghel, dili lawas nun. Unsabot pasabot niya na. Ang ipasabot niya na wala sila'y lawas, immaterial. Gikan sa ngalan nga Lucifer, ang Hebrewanong kangalan o noun nga Hillel, kinuha o gikan kini sa verbo nga halal, nga nagkahulugan og usa ka masilakon o masanagon. Si Lucifer gibuhat nga walay sala. Hingpit nga binuhat, mas gamhanan kaysa tanang mga binuhat nga anghel. Apan sa tago, misugod kini siya sa pagkaibog sa hingpit nga kabubuton, gahom ug himaya sa Dios. Sanglit hingpit man ang pagkasayod sa Dios sa tanan, iyang pagka-omnisyente, iyang nasayran ang pagkadili na matarong sa iyang bililong anghel nga si Lucifer. Now, kini siya si Lucifer, mipili didto sa iyang huna-huna nga musupil kini siya batok sa Dios, sa dili pa siya mubuhat og dayag nga pagpakasala. Sugod niya ng higayuna, si Lucifer nahimo ng Satanas o Yawa. Ang titulo nga Satanas, usa kini ka gitawag og Hellenized nga porma sa Hebrewanong pulong Satanas nga nagahulugan og kaaway. Ang uban pang mga ngalan niya mao ang karaang serpente, ang manunulay ug ang yawa, kinsa nagalinglas tibuok kalibutan. Pinadayag 12:9. Ang 5 ka mga daotang tinguhan ni Lucifer, 5 I wills mo kining sulod. Una, musaka ako sa langit, Isaias 14:13. Ikadua, adto ko didto ipahimutang ang akong trono ibabaw sa kabituunan, Isaias 14:13b. Ikatulo, mulingkod ako sa bukid nga tigumanan nga atua sa layong amihanan, Isaias 14:13c. Ikaupat, musaka ako ibabaw sa kapanganuran, Isaias 14:14a. O ikalima, makigsama ako sa labing gamhanang Dios, Isaias 14:14b. Kining maong pagpasiatab nagapaila sa naghinubra nga walay pugong nga pangibog ni Satanas sa iyang paingon og makigsama ako sa labing gamhanang Dios. Atong timanan nga si Lucifer nga kanhi hingpit nga binuhat sa Dios, karon mao na ang nag-ulang kaaway sa Dios, ug ang iyang ngalan sukad sa iyang pagkalaglag mao si Satanas, ang manunulay o karaang serpente o ang yawa. Amahan namong Diyos, salamat ni ining imong grasyang among gipahimoslan pagkatuon sa imong mga pulong bahin sa kabuhatan, pagbuhat sa mga anghel, the angelic creation. Salamat ni ini nga kasayuran, nga kamatuoran, inawat nga kini, masilsil usab sa among limpatakan aron magamit kini sa among kaalam gikan sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan
ni Ginoong Hesukristo. Amen.